Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 12, versikulo 38 ngadto sa 42. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo miingon, magtutudlo, pakit akamig milagro, apan mitubag si Jesus. Pagkadautan gayud sa mga tao karon, wala na'y pagtuo sa Dios. Nangayo ka mog milagro kanako. Dili ako muhatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo, maora ang kahibulungan nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Sama nga si Jonas tulo ka adlaw ug tulo ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda sa dagat. Tulo usab ka adlaw ug tulo ka gabii ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Og hibalui gadinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa Sheba mubangon ug musudya kaninyo nga mipanaw siyag layo kaayo aron lang pagpamati sa mga maalamong pagtulunan ni Haring Solomon. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.